Nya kinahanglan may balota kay kini rap ko lang ni kidi gyud nimo isulod sa kung wali. No? Pero ako lang ipahinumdum ninyo nga sa mabutang ingon ining mapahitabo, ako giisulti ninyo nga kining tanan gitugot sa Ginoong mahitabo unya makita na ganin atong ilhanan sa di na madugay, di na mo kabalik dire. Nakurat yun mo. Mabalag mo, balik mo dire. Di na kumuuli sa Davao. Di na kumuuli sa Otbilia. Di na kumatog Japan noong August. Nga naman to, kay kung magpabilin tang mainiton sa Ginoo, di na mo kabalik dire. Kay mo diretso na ta dito. Rapture is now around the corner. Timan ininyong ang rapture, karong panahon na mga igsoon sa tinuod lang, kini atong pagdua, kini atong pag-anhi dinhi. Wala ta kay balo, makauli pa ba ta? Kay all prophecies in the Bible, even at the last prophecy Jesus declared on Matthew chapter 24 verse 14, nga nagaingon diha nga kay sa diha nga maayong balita igawalin na gani sa tibuok kalibutan moabot ng katapusan. Mao nay signs of the end time. Nya kini pagwalis tibuok kalibutan pretext, no, ang unang mga nagunang mga teksto ana naghisgot og makapanahonan og ilhanan nga mahitabo sa ulahing mga adlaw. So dalion ta na lang ay nga ginatudlo kadungog na gyud mo niini, pero ako lang ipahinomdom pagdasig ninyo nga di na gyud ta mo kumpiyansa. No, every moment by moment di gyud ta mo kumpiyansa. Ato yung siguruhon nga naata kanunay sa presensya sa Ginoo. Nya di ta mangita sa presensya ket sa Ginoo nga ni ara dire, kutob ra dire. Moanhi ta kay ni ang presensya sa Ginoo. Samtang ni ata dire kay ni ang presensya sa Ginoo, ayaw sugot nga ibilin na nato dire. Ato ginang balunon ug asa ta. To the students, bring the presence of the Lord. Let Emmanuel be with you in your schooling, be with you in your office, be with you in your business, be with you all the way, all the time. Ato himon nga naatas presensya sa Ginoo, because that is the only security, assurance of salvation nga manaata ug unya pagbalik sa Ginoo kalit natang mawa na dire. Magkagubot ang libuganon. Sigurado na. Magkagubot ang tibuok kalibutan. Glory to God, tut kay millions ug daghan gyud ang mga wala tungod sa kalit nga pagkawala sa atong gitawag og personalidad, no? Ang atong gitawag kinabuhi. Mawa gyud ta. Nya kalit man na. Ingon ang Biblia, just in a twinkling of an eye, sa salang kapagpilok sa atong mata, kining ubo-ubo na itong ginagmay, usahay mo dako pa, usahay pneumonia pa, usahay ma-TB pa. Hallelujah, diabetes, heart conditions, may failure na. Ako nihagi ko ka ng heart enlargement, daghang kaso. So excited ko nga naman, nigbalik sa Ginoo, reperon atong lawas just in a twinkling of an eye, kalit ning ilisan. Unya doon na natay lawas sa mas mga manulunda. O sa ako nang gikaingon, ayaw gyud biyain ninyo ang balaang panagkatigom, kay kining nga panagkatigom mo ipuli dito sa langit. Kitang ni aron dire nagsimba mo ipuli sa nabakanting lugar dito nga gihabwaan sa mga demonyo. Hallelujah! Nga kanang gikuhaan, glory to God, sa mga taong gustong mo, sa mga manulunda, nga gustong mo ilog sa kagahom sa Ginoo. In Isaiah chapter 14, mabasa nato na, glory to God, nga si Lucifer, ang karaang serpente ang yawa. Glory to God, kaniadto naghimo siya rebellion sa langit. Okay? Gusto niya itaod ang iyang trono, ibabaw pas taas nga trono sa Ginoo. Ug niya ang pinakadako gyud ni ana nga iyang kuhaon ang kagahom sa pagka-Dios ug siya na ang mapuling Dios. Mamangganin na nga pagtintal ni Ginoong Hesus, iyang giingnan si Ginoong Hesus, kung musimba ka lang nako, akong ihatag ang tanang himaya o kagahom sa tibuok kalibutan. Kay iya gyud ang desire kaniadto. Mao gyud na iyang disenyo nga siya may man nag-iya. Kisa may muhatag nimo ug way imo. Pag ingon niya sa ni Ginoong Hesus, sa dang gitintal ninyo, di ba? Familiar? No, in Matthew chapter 4, sa dangginan sa yawa ang Ginoo, ngawa po siya kailag sa iyang gitintal, ang iya lang ginahuna nga, mo ni anak sa Dios, di man nimo ay Dios, kaya ang among gisimba, di man maghalos makita, ang among gisimba espiritu man, himaya lang ang among gisimba, pero kini kay tao man, manungwa sa kaila. Wa siya kailang yung ginawa na tintal gani siya adan, kini pa may dili, yung giswala yan. 3 wild attacks, iyang giatake. Nya usas atake ana, yang giingnan atong Ginoo. Kung musimba ka kanako, kung ihatag ang tanang himaya sa Amerika, Japan, Europa, tanan Pilipinas sa salibuganon. Na di na ihatag ug di na iya. So gusto gimuangkon og kagahom ang yawa. Muna dito mo na iyang gihimo.
he tries to grab the authority and the dominion from God. Mo nang gihulog siya. Ingon pa sa Matthew 10:18, kung di ko malimot, no? Luke 10:18, ingon pa sa Lucas 10:18, nga nakita nako si Satanas, nga gihulog ingon sa kilat dinhi sa yuta. Kisay nagsulti ana, si Jesus. Nganong nakakita si Jesus? Kay si Jesus may naghulog niya, kikas langit. Alright, so muna nga gihulog siya, unya nag-ingon ang Revelation chapter 12, verse 4 down to its verses. Glory to God, hallelujah. Nakaapas ba mo sa ako ang gisulti? Amen. Isa lang mo sa kamot ha, ugwa kay itong review. Alright, hallelujah. Glory to God. Kay tibuon ako ni General Convention, lecture, tanan-tanan. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Mundang lantag, mamilok, pangaon. Alright, so in Revelation chapter 12, kung inyo nang tanawon, down to its verses, doon na sa ka-portion na in verse 2, nga nag-ingon nga, gipupo sa Dios ang ikatulong parte sa mga bituon dito sa langit. O kanang bituon nga giingon dia were angels in application. Gihulog unya sa unahan ana tungod kay dunay gubat nga nahitabo dito by the angels Michael, okay, si Miguel. Ug nakig-away siya sa dragon dito sa taas, dito sa langit. Unya gipirdi sila o gihulog sila. Motong 1/3 part. So if ever, daw na 3 million, just say for example, no, kay innumerable, dili maihap ang mga manulunda sa langit. Bawa ibutan talag 3 million. So what is 1/3 of 3 million? Mathematician. 1/3 of 3 million. 1 million. So 1 million na bakante dito kay may gihulog diri. Amen? Hallelujah. Dinhira ba si uta? Muna magbantay ta kay basin ang atong katapad, ang atong silingan, ang atong mga di lang na ito may bawaan o kinsa, basig usa na sa mga hinulog. Mga hinulog ng mga pagbati, mga hinulog ng mga... Alright, so yun ang Biblia, ang gihulog na diri. Glory to God, pero di ta mahadlok, di ta mabalaka. Galatia 6:17, sukat karon ayaw na ko ipahadlok ni bisan kinsang tao tungod kay gidala ko na sa kong lawas ang timaan sa marka sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Why? When we have the mark of Jesus Christ in our body, in our life, then we have now the assurance to be a part of that number in heaven. Ano, party na tas numeros ginaganon nga nasa langit. Kadtong naana sa marka sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Alright, so sa itong mabasa diha in Revelation chapter 22 verse 4, doon nag-ingon diha, og sila nagasimba. Kinsa ganing nagasimba dito? Ang nagsimba nga ni adiri. Amen. Idugang ta. Kinsa may pasimbahon dito tong way simba, dili oy. Kadtog yung nagsimba. Muna ingon si Pablo, nga ayaw ninyo biyain inyong panagkatigom, sama sa ginahimo sa uban, sanglit ang panahon sa pagbalik o ang paghukom nagkahiduol na. Nganong pag-abot atong panahon na, dalhon ta dito, o kita kauban ng magdaig sa Ginoo dito. Apan ang butang nga nakita dito, while God is in the middle, hallelujah, as an object of worship, all the worshipers, ang tanang nagsimba niya, nagatanaw niya, niya ingon ang Biblia, o ang iyang ngalan na silang mga agtang. So kinsa di ang tuwa dito, ang mga manimbahay sa Ginoo, pinaagi sa iyang ngalan. Mauna nga sigurado na ta dito. Bahala ka mayrata, daghan ang yawa. Amen? Hallelujah. Bahala ka mayrata. Glory to God. Kimaron po na giingon sa Ginoo. Hanggang ang duha og tulo sa iyang ngalan, magisgot na siya sa taliwala. Alright? So we are not after the quantity, but God demands for the quality. Ang Ginoo nangandoy, dili sa gidaghan, budaghan man ta, praise God. Pero ang atong yung gi-preserve diha ang quality sa atong pagtuo o ang atong pag-alagad diha sa Ginoo. So muna siya. So kini atong pagsimba diri puli gini dito sa langit. Malayaw gid magbiya kay kun di ka masaka dito sa langit, anahibalo na kag-asa ka paingon. Ang buti pasabot ana nga ug di ta kasaka dito, nanilingan tang Satanas. Oh, nanilingan. Nangamigo tang Satanas. Nanuod tang Satanas. Ingon ang Biblia, daotang pagkighugoy-hugoy makadaot sa mga pamatasan. Oh, mo nagingon no sa Biblia. Hallelujah. And everybody say praise the Lord.
So we keep and maintain, hallelujah, the spirit of unity. Ato gining i-maintain kanunay, kay mauranay hinagiban sa kasiguruhan nga kanunay tang mudaog sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. And everybody say, praise the Lord. So ni anata sa atong mensahe karon, may tungod ni ining kumon kay doon o sa gidugayon nga actually anihan magyug ko sa daghang mga lakaw bulaton. And I don't know kung nawali ko na ni, but sige lang. Ang humba bitaw maka-high blood, sige harama po na ito kaon. Di ba? O, bisig na ipalog ito, maka-additional gini cholesterol, litson. Litson na po, pero kinibitang litson may lagwa, pero may manggid-gay gihapon. Parara ginana, parara po nas pulong sa Ginoo, amen? Balik-balikon man nato ni, pero bininyo ang pulong sa Ginoo magkakabago. Dili ni pareha kung sa mga butang comics nga humana na nga nobela, humana na nga kuan, murag wala na, kapoy na balik-balikon. Pero ang Biblia mga igsoon, glory to God, tamis natong basahon. Nga naman to, kay Biblia, ang pulong sa Ginoo, love letter ni sa Ginoo na to. Kadawat ko love letter kaniad to, nya siya po nakadawat og love letter nako kaniad to. Tinabinbutangan og alkampor sa karton, sa kaban. Nya bubuan pag yung X7, maron tong X7 sa una mga pahumot nga tag 3 pesos nga baligya sa kilit-kilit. Tangan pag dito aron nga nigbasa simhuton humot gyud. Diba? So that was our love letters. Barag ni smile ang akong mga kaedad. So niagi gyud siguro po sila ini. Nya wa naman karon pero naman second wala na nituplok ang letter to naman. Kaniadto binulan, no? Magpili ka pag courier na ordinary letter na Hermel, no? So dugay mo abot, giampo nga mo abot, dugay gyud mo nang pag-abot pika mahal kay sulat. Taguan dito di booklet na di libro na ng uban. Compile na nas gikas pagkauyab hantud na gisugot, pwede na taghana. Nagin ana katawa man si Brother Kid tang murag nakagi po siguro na imo ana, no? Alright, so that is the love letter. Ang pulong sa Ginoo love letter ni. While we are reading the Bible, sometimes nagbasa tayo ni, atong gibasa ang sulat sa ato ang dear lover nga maong Ginoo, hallelujah, para sa ato ang kinabuhi. Amen? So, we're getting excited kanon na diya sa itong pag-alaga sa Ginoo. Bueno, sa akong nang giingon, ang atong binasa karon dili na bag-o na to. Pero para nako, glory to God, doon ay mga bagong punto nga gusto ko lang hisgutan din unsa pag-unsa ka maayo ug pagkamalipayon kayo sa mga magsuon magpuyos panagiusa. Now the first question, asa nang dapita? Sa Cubilo family ba na? Sa Bali family ba na? Okay? Or sa bisan kinsa nga mga apelyido nga ni Adere, no? Aguilar family ba na kining giingom diri sa Biblia? Uy, glory to God, abi ninyo ang Cubilo family, loving kayo mi. We are 11 siblings, and I'm the youngest. 8 ang lalaki, 3 ang babae. So, abi ninyo sweet kayo mi, pero manggiaway gid pod oy. Manggiaway. Kanya, daghan kagamo usahay, daghan kagamo. Namon usahay, may reunion mi kaniadto, so pag yun maluto kay sa Ginoong uban. Daghang kasikas. Nya labi nag mahubog na, makainom niya mahubog na. Pag-abot na ginaksanay, nanguli nga nagnilalisay na kay mga hubog-hubog naman. Di maayo na nga pamilya. So dili ni sa ato ang tawhonon nga pamilya. Kini nga pamilya una sa tanan, naanis pamilya sa Ginoo. Amen. Naanis pamilya sa Ginoo. Glory to God. Hallelujah. Tungod kay ang konklusyon ini gikan sa maong panaghiusa adunay sugo ang Ginoo. Mao ni nindot karon, okay? So ato lang ning baybayon, ato lang ning latason tuluro man ni ka bersikulo. Nya kada bersikulo ini usa ka oras ang kada bersikulo. Amen. Convention gani. Hallelujah. Nga bitaw ng bitar mo kanang hallelujah. Glory to God. Malipayon bantanan. Palakpakan sa daw nato ang Ginoo.
Alright, so atong baybayon, no, ang unang bersikulo, aniya pagkamaayo, pagkamalipayon kayo sa mga magsuon nga magpuyo sa panaghiusa. This fellowship is not belongs to human family, but it is the family of God. Kining atong panaghiusa nga niya karon diri. And everybody say, praise the Lord. Now, ikaduha, okay? So, dali ra naman ang una, no? Katulo raw na verse. Ikaduha, kini sama sa bililhon nga lana, nga anaa sa ibabaw sa ulo. Hallelujah. Nga nagadaligdig sa ibabaw sa bungot ni Aaron, primero ulo pa ha, unya sa niyang gibubo na ni, midaligdig ni, miagas, paubos padulong sa bangas or bungot ni Aaron. Ug bidaligdigikan dito sa bungot ni Aaron, mi abot pagyud ni sa iyang sinina. Unya ang saserdote mga igsoon dili ni kutob ra diri, or ang saserdote kutob yun na sa ubos. Sangkad yun na sa mga saserdote. Nya, lapad na, dako man na. Siyempre, lalaki, di ba? So, unsa kadaghan ang gibubo. Nya, kana na bang gibubo, dili na baratuhon. Kay ointment na, that is an anointed oil for the press. Dili sa yun ang pagbuhat, ana. Dili, dali. Pero unsa man, sa diha nga naa kunos panaghiusa, ibubo lang na sa Ginoo. Amen? So, walay usik sa Ginoo. Say, naginutan pa ta. O say, magkwinta pa ta. Naku naman kung na-offer. Muni mo na. Pero ang Ginoo kung may magbubo, di lang imong bursa punon. Di lang imong pitaka punon. Hasta ang imong balay punon. Amen? Hallelujah. Iyan ang paawason. So, ang Biblia nag-ingon, hallelujah, nga sama kini, sa bililhon kayo nga lana, nga gibubo sa ulo ni Aaron. Ambot ipasabot, while God start blessing you in your understanding. Unang butang, ang atong pagtuo. Magsugod ang Dios sa pagpanalangin sa atong pagtuo. Munang paminaw yun mo. Romans 10:17, for faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. Kaya ang pagtuo mag-abot pinagis pagpatalinghog o sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. So sa pinagis pagtuo, nahuna lang ka, mananagat ka ra, mag-uumara ka, driver ka ra, panday ka ra, nang opisina ka ra, professional ka. Wa ka magunaw na nga pinagis pagtuo, ang imong pagtuo dalhon sa langit. Hallelujah. Praise God. So pinagila na sa pagtuo. Uyagikan sa atong pagtuo, glory to God, ang atong tibuok na pagkatao, punon sa presensya sa Ginoo. Punon sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Glory to the name. And sa Psalms 23, kung yung tanawon, nag-ingon po na, ug ang akong kupa naga-awas. Di lang kay tibuok sa imo ra na. Kaya kung sa ikaw ra mo inabasa, ang imo ng kaubas balay, wala. Pero kung muawas gani na, gikan nimo, siguro ang imong asawa di pa madala nimo, ang imong bana di pa madala nimo, ang imong mga anak di pa madala nimo, pero ma-maintain lang nimo ang presensya sa Ginoo nga ibubo diha sa panaghiusa, gikan nimo ang imong asawa, gikan sa imong asawa, ang imong mga anak, gikan sa imong mga anak, ngadto sa imong mga silingan. Your cup runneth over. My cup runneth over. Ang akong kupa nagawas. Sumunang gisulti sa Ginoo. So when God save you, He will save all your loved ones. So mo ginang saad sa Ginoo. Mo ginang panalangin sa Ginoo. Glory to God. Nga kung ang Ginoo magpanalangin, walay limitasyon. Hallelujah. Glory to God. Say, magandoy lang ta. Ginoo mo ni mo na. Kwentahan na to ang Ginoo kung sa atong gusto. Hallelujah, glory to God. Pero ang Ginoo mga igsoon, di ka mong muihap. Kita lang may paibon, pero ang Ginoo di ka mong muihap. Hinumdum ko itong din, naluoy mangyug ko. Naluoy ko kay buta, giguyod niya. Kaya kining namang gisadalan in taon ng mga ayo-ayo. Sumuhatag yun ko. Pagduol, naluoy mangyug ko. Sige siya na ko kambay, kay hapit na mag-green signal. Hapit yun ako. Basta nagkaduol na nagkaduol. Unya kay di naman ako maihap. Gikumot na lang ako ang tanan akong sinsilyo sa bursa. Unya ako itong natanawan, daghan na ba itong tag-20? Maram na yung mga sinsilyo pinakadaghan. Basta wa na ito ipanay. Mo itong, sir, salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir. Ikwinta-kwinta na ko. Sa kaping gatos, umda itong sinsilyo ha to.
Amo na nga kita ka maong mukwenta, pero ang Ginoo di ka maong mukwenta. Ang importante lang yun, malipay lang ang Ginoo, mutuo ka lang niya, imo lang sabton ang iyang mga pulong, walay butang nga dili kaya niyang ihatag nimo. If my words abide in me, and my words abide in you, mo nagingon sa John 15:7, kung ang akong pulong magpabili na niyo, paminawag yun na. Okay? O kamu magpabili din ako in reverse. After receiving the word, understanding the word, siyempre, makonvek ka, mudawat ka, makinabuhi ka. Unya samtang naanak ka sa Ginoo, tungod sa iyang pulong, nga nagaligo, nag-invite na to, ug manaanata sa Ginoo, anak, wa kay pangayoon, nga wa nako mahibaloy. Hallelujah. Ingon ang Ginoo, if you abide in me, and my words abide in you, you could ask anything, and it shall be given unto you. So mo nang gisaad sa Ginoo. So asa ganina naasa panaghiusa. And everybody say praise the Lord. Humanang ikaduhang bersikulo. Pero ra gani ka bersikulo? Tulo, kining tulo. Ikatulo nagtangag pud nig tulo ka oras. All right. So nito sa verse 3. Yung manukad tag maayo ha. Ligunon daan nato ang atong una-una, ligunon yun nato ang atong kasing-kasing, kay mauni pinakasintro sa panalangin nga giingon sa Ginoo. Amen? So giingon din sama sa tunog sa Hermon. Uy, naay Hermon. Tunan nato sa ang Hermon. Kay sama sa tunog. Unsa gani ang gitawag sama? Sama lang, sama. Pero unsa gani ang giingon nito kadtong pagkamalipayon o pagkamaayo gayud. Okay? Ayaw gid niyo kalimting nga dinis pa nagiyo sa dunay pagkamalipayon o pagkamaayo o pagkamalipayon gayud. Nya kana ra ba nga pagkamalipayon o pagkamaayo gayud. Ang giingon ra ba ni Pablo, rejoice evermore. Pagkalipay kamo sa kanunay. Hallelujah, glory to God. Pagawas na to ini, dili na ni makanunay, usahay na lang. Oh, labi magkatagbo kag nay turko, abol pang turko dire. Abot oy. Abot. Oh. Muna inay uban nga naingon bitaw no. Ni kanang turko makabig pud na mo ato pud naglangit atus langit mangulik talaga. Praise God. Palakpakan nato ang Ginoo. All right. Okay. So, gingon diri sama sa tunog na sa Hermon. Unsa kano ang pagkamalipayon o ang pagkamaayo gayon. So kana nga kalipay nga gingon diha, that is not for a moment, no? But for a moment malipayon ka kay may sulod ang imong bursa, maayo ang negosyo, maayo ang pagpangabot sa uma, maayo ang pagpangabot sa gitawag og negosyo. Pero pag-abot sa kawala, okay? Pag-abot sa kawala, diyan na po usahay. Pulihan na tagkaguol, kabalaka sa mga butang niya ining kalibutan. Pero kung naa ka sa Ginoo, manaa ka sa wala, malipayon ta kanunay diyan sa Ginoo. And everybody say, praise the Lord. Hallelujah, glory to God. So, verse 3, nag-ingon, sama ni sa tunog sa Hermon. Okay, there was a Hermon. Nga nangatagak sa ibabaw sa kabukiran sa Sion. So ang buti pasabot ini from the valley of Hermon in Lebanon. Kay balumos Lebanon? Kanang gigikanan nun sa Hezbollah. Nya kanang Gaza gigikanan po sa mga sa kaninang mga terrorist group diha. Sa Gaza ba? Sa Gaza. Kanang gikagirahan ron sa Israel, Hamas. All right, Hamas. O sa Houthi katong sa Yemen. Now, kanang Hamas Gaza, historically, mauna ang lugar ni Samson kaniadto. Kanang Gaza karon, mao gyud na. Sumo mga tawhana kaniadto ang kuan niya, Palestina kanang atbang kanang mga Palestine karon. Sumo na kaniadto ng mga lugar. Now, kanang unahan ana sa walang bahin ang Lebanon, patag na, patag. Unya, doon na baga nga mga kanagitawag o kahuyan nga naan in dapita. Unya, matag adlaw init. Kasi may familiar niyo sa Maragusan. Di ba? Ang Maragusan sa akong mainomduman sa ilang istorya, mas maipay magsigi kunog ulan, kaya di pa kayo tugnaw ini kagabi Pero nagyod yapoy tugnaw. Pero lahi ang ting init. Kaya kanang ting init maadlaw niya pagkagabi maugyoy perting tugnawa. Kanang katugnaw sa gabion maghimo na ugyo. Yamog.
Yamog gikas patag ha, unya dalho na ngadto sa bukid sa Sion because Jerusalem is a mountainous place. Kanang gitawag og Upper Valley, taas-taas na nga lugar. So ang bugnaw kuno dito dalhon sa bukid sa Sion. So mabantay ta kay manukad ta diha kay diha magsugod ang mga mensahe ron para nato. Again, sa Hermon, Lebanon, dito ni anak nga mao nga tunog dalhon na dito sa ibabaw sa Sion, dito sa Jerusalem. Glory to God. And mind you, sa butang nga naa diha, unya kadto nga tunog, maghimo to og bati sa Tagalog. Sa Bisaya, kanang muragamay sapa-sapa, gikan lang na sa tinulo, hinulog nga tubig ulan, gikan sa yamog, di pud ulan, yamog lang. Di ba? Sobra kabugnaw, magtulo man na, di ba? Sumaw na siya. So kanang tinulo maghimo gamayng batis og unya kadtong tubiga mo'y ginainom ni David. Kinsa gani si David, King of Israel. Mo ibot pasabot ininom sa hari. Muna nga dunay panahon si David moadto panggubatan. Magkahurot-hurot na gani ang iyang tubig, mangayo gyud siya tubig dili sa mga naala sa napindaplin ug asa sila sa panggubatan. Magpakuha gyud siya tubig gikan sa Jerusalem kay kadtong tubiga mo'y giagasan sa yamog nga gikan sa Sion. And everybody say praise the Lord. Kinsa iminom ana ang hari. Kinsa kani umalabot sa di madugay ang hari sa nang hari ug ang Ginoo sa tanang kaginoohan. Mao si Ginoong Hesukristo. Busa kung nag-inom tag tubig ang Ginoo nangayo pud og tubig. Nya asa man na mabasa in John chapter 4, kadtong babaeng Samarianhon, nga dito sa tabay ni Jacob, nagkalos og tubig, unya udtong tutok si Ginoong Hesus ni abot dito. Pagabot niya dito, gituyo gyud niya sa daghan pwedeng agianan, pero kadto pag yung lugara, glory to God, maoy dapit nga iyang gisigurong adto gyud siya agi, unya dito gyud siya agi sa gitawag atabay ni Jacob, the well of Jacob. Pagabot niya dito kay udto naman ang maong babae, hello? Tuad dito nga nagkabo gyud in taon og tubig. Nga ang tigkabo ra ba either buntag or hapon. Pero nganong gabi iman. Nganong udto mang yung tutok, perting inita. Gituyo to nga way tao. Unya dunay usa ka babae gyud. Sa unsa kang rason nganong wa man siya sa buntag tungod kay siguro na daghan tao, unya sa hapon mao pud na papoy daghan tao. So nitong panahon na murag gilikayan ang mga tao. Siguro maulaw siya, amen. Siguro na ay apan sing kinabuhi nga mahadlok siya, makitaan mo ni mo na kisumbatan siya, sukmatan siya ug sa unsa nga rason. So nitong panahon na udto siya ni adto sa atabay. Ug maopoy panahon nga si Ginoong Hesus didto gyud agi sa atabay ni Jacob sa udtong tutok. Nga ang buot ipasabot unsa may imong panginahanglan karon. Gituyo gyud ni Ginoong Hesus nga adto siya agi tungod kay dunay nakinahanglan niya. Dunay nakinahanglan niya because he was a prophet. Hallelujah. Kung tanawon the whole conversation ni ana nga mga context in John chapter 4 nga mosangko na og worship. Amen. Hallelujah. Dito atong nahinubay nga samtang ang Ginoo udtong tutok ang babae gyud may iyang nabtan all by herself. Siya ra gyud. Unya dayon ang conversation mao ni. Ningon dayon si Ginoong Hesus, babae paimna ra ko ang imong tubig. Pagtan-aw niya kay nailam niya ang pamayhon nga usa ka Hudiyo. Sinoon sa mangka nga kamong mga Hudiyo mao ganin ni napaudto ko kay basin og mga Hudiyong mga hinawayon, mga hypocrite, mapaytason. Kaya mao na kaniadto ang Samaritan manggod, mixed blood na sila. Jewish but naminyo og mga waray, bulanon, hilonggo. Kaya kaniadto mga Hudiyo bawal sa ilang maminyo og laing tribo. So mo nang Samaria. Mo nang Samaria kaniadto naminyo sila mga laing mga kaliwat. Nya mo na usa sa discrimination nila kaniadto nga mga Hudiyo murag taas pud sila tinanawan ba sa ilang sarili. Nya una-una niya kay Ginoo Hudiyo man gyud siyang pagtan-aw. Sinunsa man mo nga kanang unsa man ka nga naglikay gani ko. Pero nangayo na mihinon kag tubig sa babae. Basahan lang ninyo nis inyo ha, the whole chapter of verse 4. May panlanginan mo. Okay? Karon may balo mo og kinsay ngalan sa babae.
Gusto mong makaila sa ngalan sa babae? Hallelujah. Gamay ra man kog nailhan diri nga mga igsoon atong babae. Oh. Okay. All right. Gusto ko mong ngalan mo, makaila mo sa ngalan sa babae? Conchita. Angel, na ba Angel? There's Angel. Angel. Ako untang tanawon upon mana mo di na lang. All right. So just an example. Amen. Example lang na. So, itong bayhana, katong panahon na, nagsugod na ilang conversation, ingon dahil siya, kanang babae, nahibalo pa lang ka, kinsa ang nangayo kanimog tubig. Kung nahibalo ka lang o kinsa siya. So, daling istorya, pero paimna lang ko, kay paimnon ta ka sa tubig nga ni anako. Kaysa dang makainom ka na ini, amen? Di nagyug ka uhawon pag-usap. Sa diyang makainom ka sa tubig, buhing tubig, nga ni asulod na ko, di nagyug ka uhawon. Hallelujah. And everybody say, praise the Lord. Everybody say, amen. So ingon din ang babae, kana pa ba? Kakapoy ini. 120 feet ang kalalom sa tubig. E deserto guna. Nya pag-abot dito sa duol na gid ang tubig, napagilikisan nga timba nga mo'y mukalo sa tubig, perting lisura ang pagpasaka, ana. Pero yano-yano lang nga gipangayo na Ginoo Jesus. And Jesus knows your sufferings. Naibalo ang Ginoo kung sa inyo kahago, kakapoy, sa mga butang inyo na sinati karon des pagalagad sa Ginoo. Naibalo ang Ginoo, ana. Pero mao na gusto sa Ginoo. So sa diha nga kanang niingon ang Ginoo, paimna lang ko, kayo man ini paimnon ta ka sa tubig nga walay bayad. Tutigikan din sa imong sabakan, sa imong kasing-kasing, muagas ang tubig nga walay katapusan. Hallelujah! Glory to God. Ingon dayon ang babae, paimna ko ana, Senyor. Paimna ko ana. Kaya yung nahuna nga, ang iyang pagkahudiyo, iyak yung gi-offer ba to reconcile conflict, no? Sa gitawag o kanang tribal conflict nila. So, iyak yung gi-kuan, kanang offer man ng Hudiyo, manipir, zero gini siya. Ingon siya, paimna ko na, Senyor. Paimna na ko, di na ko magbalik-balik, diri aros pagkalos inilisod, lalom nga tubig. Ingon dayon si Ginoo Jesus, makainom ka ini, pero tawga o na ang imong bana. So kung dalaga ka pa, excuse ka ini. Pastor, gusto kong mainom. Sige, pangitag bana. Paminaw. Alright. So ingon ang Ginoo, okay, makainom ka ini, pero dalha dinhi ang imong bana. Ingon dayon siya, hello? Wa man ko'y bana. Wa man ko'y bana. Ingon dayon si Jesus, oh, wa man kay bana. Kay kanang imong gikauban ron, ikalima naman na. Ikalima naman na. Ingon dayon siya, uy, nakaila man dayon ka nako, o ikaw o sa kapropeta. Amen. Pero si tuyo sa Ginoo da, kanusan niya paimnon. Ang buti pasabot, wa pa siya kaabot dito sa atabay, kaila na siya kinsa iyang sugaton. Sultihan ta mo pa mo mga lagad sa Ginoo, dito pa mo sa palingki, dito pa mo sa panagatan, dito pa mo sa uma, asa mo balaya, maglingaw-lingaw, ang Ginoo nakakita na ninyo diskuhan, nakakita na ninyo inuman, nakakita na ninyo diin mo sa balay, kalingawan ining kalibutan. Pero sultihan ta mo ang Ginoo wala mamili. One day nagsaad ng Ginoo nakakita ko sa kadlaw nga mag-abot lang gihapon ta. Nga ang buot ipasabot nga na mga igsoon. Ang Ginoo wala mag-discriminate, wala magpili unsa ka kabuutan, unsa ka katarong sa kinabuhi, unsa ka kadautan sa kinabuhi, wala na moy gitan-aw sa Ginoo. Ang importanteng nailhan sa Ginoo nga duna kay kauhaw niining orasa. That is one thing He is preparing for. Muna yung sa kabutang nga giandam sa Ginoo. Ugunya sa dihang miingon babay, wala man ko'y bana o tinuod nga wala kay bana, kay doon na kay lima nang gikaipon. Naon sa may tuyo sa Ginoo ana. Glory to God, miingon babay, nakaila ka man day nako. Okay? So ang advanced conversation ana, kung atog yung tan-awon ngadto sa unahan, glory to God, that woman from Samaria was converted during Philip's time.
nakabig na, nasbuhat 8:12, basahan ninyo na, mga babae, lalaki sa Samaria nakabig sa panahon nga niadto ang mga apostoles. So therefore, kadtong bayhana wa nakalimti sa Ginoo nga na-meet niya, bisan sa kahimtang kinsa siya o kinsa ka, kinsa tan ining dapita, sultihan ta mo sa Ginoo, diha sa ngalan sa Ginoo, unsay gihatag sa Ginoo, unsay gipainom sa Ginoo, ang Ginoo di na gyud malimot kanimo. And from there on, hallelujah, that woman, hallelujah, Jacob's will was converted during the apostolic time. So munang panalangin, munang mahitabo sa kinabuhi, sa diyang ma-meet up na to ang Ginoo. So ayaw gyud ninyo likay ang panahon sa Ginoo. Ayaw gyud na di ginatubiya ng panahon di sa Ginoo. Tut kay one day, one time and one thing in your life nga mahitabo nga doon na day giandam ang Ginoo para sa panginahanglan nga di na na ikahatag sa uban, di na na ika-offer sa uban, di na na ikatanyag sa uban. It is only God Himself in through Christ alone. And God will make a breakthrough of your life. Hallelujah. It was a woman's in the will's breakthrough of her life. Sa diha nga iyang na-meet up ang atong Ginoo, dito na ila og nainom niya ang tubig nga gikan sa Sion. What does it mean? Glory to God. When God will meet up, He prepared your forgiveness. Kung ang Ginoo makagtagbo ganin nato, giandaman ka nagpasaylo sa imong sala, giandaman ka nagprovision, giandaman ka na og comfort, giandaman ka na og daghang butang sa imong kinabuhi. That ever since ang kaniadto problema lang, hilak lang, kabugat lang, hallelujah, ang naa nimo. Pero kung naa na di ay si Ginoong Hesus, may kwarta ka o sa wala, you are always rejoicing in the presence, hallelujah, of the Lord as the living water that comes out from our belly. Gikan sa atong kinasuluran, buhing tubig magagas diha sa presensya sa atong buhing Dios. And everybody say, praise the Lord. The same water of thirst, hallelujah, answers ni King David. Dito po na gikan sa gitawag og Valley of Lebanon, Hermon. Unya ang yamog dito, mo'y gidala sa bukid dito sa Sion. Tuwa sa bukid, masangit man ang dagom. Inikuyop ang naghangin, inikagabi, kadtong yamog sa kainit sa adlaw, ugumon tog dagom, niya masangit to sa bukid sa Sion. Unya dito siya, mga tagak nga mahimong mainom sa maong dapit. Unya, si King David, nagainom gyud niya na, the same as the water nga gihatag sa babae ni Ginoong Hesus, mo po ang kahimtang diri. And everybody say, praise the Lord. Now, hallelujah. Nga mga tagak sa kabukiran sa Sion, dinilang sa ta, kadto sa panahon ni Jesus. Pero kuhaon na to ang gitawag context. Hallelujah, sa premise or the premise of this gitawag o geographical situation sa lugar and the historical kanang gitawag o happening sa lugar sa gitawag og Hermon. Nganong sa Hermon man gyud, neighboring namang Syria namang, pero dito gyud sa Hermon. All right. What is the history lies? Unsay kasaysayan nga nagpaluyo sa bukid or sa gitawag og walog sa Hermon. Okay? Now in Joshua 11:17, turn it with me. Okay? Maghimutag sort of Bible study, Bible sharing. All right. Kani malayo sa ka-verse akong ihatag ninyo. Just to kanang dig out aron lang gyud nato madiskubre unsay istorya sa walog sa Hermon. Amen? All right. So basahon nato in Joshua. Kining istorya ni Joshua, siya ang puli ni Moises nga nagdala sa mga katawhan sa Ginoo gikan sa Ehipto pauli sa Kanaan. Pagkamatay ni Moises dito sa gitawag og wilderness of Zin, Z-I-N, nga igo ra siya naglantaw sa dakong patag nga dito ang makatawhan sa ginumoagi na. Glory to God, dito ra siya kutob. Okay? Now, samtang dito si Moises, glory to God, sa wilderness of Zin, dito siya gikuha sa Ginoo. Si Joshua, mo'y gipuli niya. Amen? All right. So samtang si Joshua na ang nagdala sa mga tao, naabot sila sa lugar sa Lebanon karon, kanang lugar karon. Pag-abot nila dito, bantayan na to. So that's why magbasa ta. In Joshua 11:17, sukad sa bukid sa halak nga gapadulong sa Seir.
ngadto na gayud sa Baalgad, sa walog sa Libano. Alright. So mo to ang mga ug sa kuan pa ni mga kanto-kanto, mga barangay-barangay nga naagian nila. Hangtod nga naabot yun sila sa gitawag og Valley of Lebanon. Ubos sa bukid sa Hermon. Alright. So ato ni kuhaon dire. Unsay nahitabo dire? Og sa walog sa Libano, ubos sa bukid sa Hermon. Og ang tanan nilang mga hari, paminaw mo, mga hari og reyna. Og ang tanan nilang mga hari, iyang gikuha o gitigba sila ngadto sa kamatayon. Amen. So while Joshua in the band of Israelites, remaining Israelites, nga duol-duol na, uban dito, naguna ang mga warrior ato, mga sundalo sa Israel. Pag-abuti, agoy, kidaghan na yung mga hari. So, sa ilang gipamatay nila ang tanang chieftain, ang tanang mga hari sa tanang tribo dito sa Lebanon. Amen? Unya, gipangtigbas, gitadtad nila. Ang bot ipasabot, gipangpatay nila ang mga hari niya itong dapita. And then, unsa may value atong pagkamatay man? Gipapatay man to tanan. Unya kadtong lugar ang tunog dito nahimong gitawag og yamog sa kagabi. Unya gikan dito ang maong yamog nahimong ilimnon nga niabot sa Sion. Nung sa may labot anang mensaya. Mingon lang siguro ta o magtuon medyo may kalalom ni mingon yuta kalayo naman po sa Libuganon o sa Lebanon oy pareha lang mi nagsugod og il. Layo raman kaayong Libuganon o Libanon, oy. Sultihan ta mo, nga kung doon na yung mga hari dito, doon na po yung mga hari dito. Mga hari-harion ba? Okay? Yan, nahibalo mo mo sa authoritative. Kana mo yung magbuot ba? Magbuot. Dugaya po mahuman ng waliha, oy, ikaw may nagbuot. Sakita po ng waliha, oy, ikaw may nagbuot kung sa kilami ni mo. Kung saan ang pagkalutuaw, oy, mo ba nagyapon, ikaw may nagbuot, man ay mabut-buot, man ay mga hari-hari. And everybody say amen. Sa makadawat mabatay ni Misa, ini mahuman naman eh. Dawato na to ni. Kaya di gani mamatay ning haria, ang aso sa pagsimba in dapita, wala yung anointing. Amen? Wag yung kay mainom nga tinuod nga presensya sa Ginoo. Nga naman ikaw nag-inom mismo, napakagitaguang 5 kabana. Sama sa kababae, I'm not referring to kanang normal situation. Kaya allowed maguna sa Israel kaniadto. No makisguta sa kalipay og sa mga butang atong kay usahay man gud nato love nato ang atong sarili. Di ba? Atong giilagin nato gipanggay that's normal man gyud na natural ato magyuampingan atong kaugalingon. Pero kung unsa man atong pagpaningkamot nga ampingan atong kaugalingon labaw nang nahibalogon saon sa Ginoo pag-amping nimo. Unsay pinakamaayo nimo, unsay para gyud nimo. So that is one thing atong i-consider karon in the Valley of Hermon or the Valley of Lebanon. Hallelujah. Ngagikan diha sa maong yuta sa Hermon ang maong yamog dalhon dito sa Sion o gikan sa Sion iga paulan na or iga bisibis na ug unya dayon mo na imnon sa hari. Sultihan ta kanining oras ang atong lalom nga koneksyon ni ana mao ang atong kinabuhi sa pag-alagad. Ang atong Dios mong hari. Pero kung overtake ka sa iyang gusto, overtake ka sa iyang plano, overtake ka sa iyang mga pulong, musupak ka sa iyang mga pulong, ang buti pa sa bot ana, kauban ka sa ihulugay, gikas taas. And everybody say amen. We are born to serve the King. Natao ta aron alagaro nato ang Ginoo. So when we say, Lord, I will serve you, I will serve your words. When I say, Lord, I love you, I have to love your words.
When I say, Lord, I like you, Lord, kung wala ka Ginoo, tamis kay mga ang iyang pulong tamis po. You know why? Because in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong ban sa Diyos, o Diyos ang pulong. So when you say, I love you, Lord, I love you, Jesus, so you will have to love His words also. Nyabantayan na to yung mga pulong raba, usahay sakit, usahay tamis, usahay pait, pero dili ta mamili, kay dili ni atong pagbuot ni sa atong hari, pagbuot ni sa atong Ginoo, pagbuot ni, hallelujah, glory to God, sa nagpanalangin nato. And everybody say, praise the Lord. So in other words, we'll have to die in our old nature. We'll have to die in our own authority. We have to die with our own kanang gitawag o principle, position siguro as is, pero kanang gitawag prinsipyo. And everybody say amen. Nga naman to king iglesia nagkinahanglan og usa kanang giingon ani akaron pagkamalipayon og pagkamaayo gayon sa mga managson nga magpuyo sa panagiusa. What does unity means in that particular verse? Unsa may kahulugan sa gitawag panagiusa ni ana? Ang word panagiusa diha mao ni amahan usaha sila, maingon nga ikaw ug ako usara. So ang buti pasabot in John 1:12 in John 1:14 ang pulong nahimong tao. Hallelujah. Ang pulong na himong tao. Kinsa gani siya si Jesus. So si Jesus karon dunay pulong. So pag ingon nga pulong kini ni Ginoong Hesus, ikaw sab karon ang mahimong pulong ni Ginoong Hesus. You are the living kanang gitawag epistle of the apostles. Kita karon ang buhing sinulat nga pagbasahon. Kanang word become a man. Ikaw karon ang mahimong pulong sa Ginoo nga mahimong apostolic. Mahimo kang Christian, mahimo kang human, mahimo kang true worshipers diha sa Ginoo. Tungod kay kung di gani makambyo ang imong daan nga kinabuhi, di gani na mapatay ng imong daan kinabuhi, no one could bear. Walay usa nga makadawat, walay usa nga makaangkon ng saad sa Ginoo. Mo man gani nga kung tuyoon, glory to God, pwede man. Mo bitaw to one time si Saul, giingnan sa Ginoo, giingnan ni Samuel. Kanang nag-ingon ang Ginoo Samuel, nag-ingon ang Ginoo Saul, giingnan si Haring Saul, patya ang tanan gyud, tigulang bata, lalaki, babae, tanang mga hayop, patya gyud. Karon kay gisulong na ni Saul katong mga katawhan sa nagpalibot nga gingharian sa iyang pagkahari. Karon kay iya mang gipuli si Agag. Gipuli rather. Kanang gibilin, wa niya patya tanan. Gibilin si Agag, hari nga batanon, siguro gwapo. Amen? Unya, doon mga tambok ng mga karniro, mga baka, wa niya apila. Niya, ingon si Samuel. Kanang, Agag, unsa man yung tingog sa inyong pagpauli, nga na may laing mga tingog. Siya ay kanang, napagkikilalang, ingon po si Propeta Samuel, gwapo ra ba yun po? Kisa man amo na hari sa kuwan. Kung nganong gidalaman na nimo? Ingon siya, main na lang ni himo na tong worker. Main na lang na himo na tong member. Okay, sigban. Unsa giingon sa Ginoo, di ba niyo patya tanan? Way bilin, magwapo tanan pamatyon. Yang abi ninyo ko sa rason ni Haring Saul. Siya may na lang na ito papilog trabaho, may na lang na papilo na ito kuwan. Unya ka ng mga baka, ka ng mga gwapog lawas sa mga karniro, mga kanding, ato nang ihalad. Kaya ito ang halad nila sa pagsimba, mananap. So, sa itubag ni Samuel kang Saul, nahibalo ka ba nga ang pagsugot mas maayo kaysa paghalad? To obey is better than sacrifice. And then word sacrifice in our present times is worship. Mao na kani ato halad pagsimba nga ato aron. Pero unsay giingon diha, kung musimba man lang ta nga di ta motuman sa pulong, nga kundi ta musugot sa iyang kabubuton, nga kundi ta makadawat sa iyang mga pulong, baliwala ang pagsimba. Why? Because it is God's demand for us to obey His words, to become a true worshipers. Hallelujah. In His presence. Ang tinuod di ay nga magsisimba, mautong nagatuman sa iyang kabubuton.
Muna doon naman tayo sariling kabubuton. Muna bot pesabot, kinahanglang mapatay yun na. Hallelujah, mapatay yun na. So, ambot ipasabot, kinidi mga worshipers, mga patay na. Hallelujah, glory to God. So, kung magsisimba ta, glory to God, nga mga lagad ta sa Ginoo, di na ta magbagulbol. Di na ta saputon. Di na ta manglood. Di na ta mangmahay. Murag nag-anam na. Di na ta magdumot. Hallelujah. Unsa ipapatay? Last, Colossus. In Colossians, bitaw. Hallelujah, glory to God. Alas 11 pa, kaya man ako dugay-dugay na. Pwede ba mamantag alas 11 gabi? All right, in Colossians. Bear with me just a little bit. Gamay na lang, I promise. All right. In Colossians chapter 3, verses 5. Tanaw na to ha. Kinsa ganitong pamatyon, pagsulod ni Joshua dito sa Lebanon, kinsa gipamatay dito? Ang mga hari o apil yung mga sundalo dito. In verse 5 down, sundalan ko ninyo. In chapter 3, verse 5 in Colossians, it says, busa patya ninyo. Unsa daw? Ang mga yutanong butang diya sa sulod ninyo, pakighilawas, kahugaw, pangibog, nga unod-nun, daotang tinguha, ug ang kadalo, nga mo'y pagsimbag mga Diyos. Tungod niini ang mga butang, ang kapungot sa Dios, mag-abot diya kanila sa mga taong masupilon. Alright, niini ka mo usab na nagawi kaniadto. Ang tanan kaniadto, mingon og amen. Apil ko na. So kaniadto sa nagkinabuhi pa kamon inimang butanga. 8. Apan karon kinahanglang isalikway ninyo kining tanan nga mga butanga kasuko, kapungot, pagkadinauton, pagpasipala og mga mahilas nga mga sinultihan sa inyong mga baba, ug ayaw na kamo pagbinakakay ang usag-usa, maingon sa nahukasa na kamo sa inyong daan nga kinaiya uban sa mga batasan niini. Yes. Ug sa gikasuloban na kamo sa bag-ong kinaiya nga ginabag-o pag-usab diya sa kaybalo sibo sa dagway sa magbubuhat niini. And everybody say praise the Lord. So why usa ka nato nga wa mo agi anak kaniadto? Sugikan kaniadto ato nang kinabuhi, pero ingon sa unang Korinto 6 ngadto unahan pod, apan karon gibag-o na, apan karon gimatarong na, apan karon Colossians 3:1 gibanhaw na uban kang Kristo Jesus diha sa bag-ong kinabuhi. Why it should be declared as a new? Because in heaven, it was called the new place. A new heaven. Pag abot dito, bag-o na ang tanan. Munang inig-abot na to dito, magdaig, magsimba na ta sa Ginoo. Diin gikan sa kalibutan, nga patay na sa ato ang daan nga pagkatao. And everybody say, praise the Lord. Nya literal mangguto pastor, nga gipanigbas, si Saul gani, gitadtad gani niya si Agag gitadtad gani ni Samuel, propeta. Katong hari nga gidan ni Saul, gitadtad to niya ba? Hallelujah. So gipatay gani niya pastor, kita ron buhi pa man. And everybody say amen. So it should not be literally understood. Nga basig magulgol kayo na dautan na kinabuhi. Ayaw. Kaya wa na bukanta diri. Wa na muwali diri. Wanay magdaig din ha. So, ambot ipasabot, andaan atong kinabuhi, atong ilansang uban sa Ginoo. Atong itugyan uban sa Ginoo. Atong ihalad uban sa Ginoo. Unya ang ni anak karon din mga bagong tao na, mga spiritual being na, mga anak na sa Ginoo. Nga bisag unsaon, anak lang gyud gihapon sa Ginoo. Nya pastor, ramang ipanahong masayop, hinulso lang. Pero ayaw gyud buhi anak. Amen? Pag mabati yun na itong masayop tayo, nusulan yun na ito. Pagbati na ito, nga napag itong kahibos, pagmahay, iyan po lang yun na. And everybody say amen. Dili yun ato ang pagbuot. Iyag yun sa Ginoo. Munang dinhi, samtang ni atap sa panagiusa, kining pagkamagsoon agi pagkalabing. Kining pagkamagsoon agi pagsinabtanay. Kining pagkamagsoon agi masayop manggaling, pero naagi tayo pagpinasayloay. Doon nagitay pagpasiguli yun kanunay. Sa muni ang pagsimba nga gikahimutan sa amahan. Mumangani katong babay. Yan lang ambot pasabot adto
Glory to God, nga iyang dalhon, ambot pasabot nga pinaagi sa iyang pag-confess. Yung itugyan, unsa may nakapalipay nimong mga butang niya sa kalibutan, pila man na ako daghan, nahibalo po ko, nga na po daghan ninyo, but each and every one of these, walay butang nga wala may bawis Ginoo, walay butang nga nalilong sa Ginoo. So tuyo lang sa Ginoo, that if we confess in our mouth, kung ato lang isugilon sa ato ang mga ngabin, atong itugyan sa Ginoo, atong hinulsulan sa Ginoo, and God will forgive, and God will cleanse, and God will forget all of the past nga iyahang nagpagabuhato sa atong kinabuhi. Amen? And everybody say, praise the Lord. And finally, we go back to the final conclusion sa ato ang mensahe. Okay? So din gani ang tubig nga ginainom ni David sa Sion from Hermon of Lebanon. Now to the next line. In the last line, no? Next line, the last line. From the verse 3. Kay didto gisogo sa Ginoong panalangin. Diin ganing dapita? Diin dapita. Back to the first verse 1. Pagkaanindot gayod o pagkamalipayon gayod sa mga magsoon nga magpuyo sa panaghiusa. So asa gani ang dapit naa sa panaghiusa. And everybody say amen. So diin gisulti ang tinuod nga kalipay og panaghiusa, kanang gitawag kalipay pagkamaayo gayod naa sa panaghiusa. And everybody say amen. Unsay gahom sa atong panaghiusa? Unsay nagpaluyo dinhi? Ang atong gibasa nag-ingon diri, kay didto gisugo sa Ginoo. Diin gani didto sa panaghiusa. In other words, kay didto sa panaghiusa, gisugo sa Ginoo ang panalangin. Amen? Naibalo ba mo nga kining dapita is a stored house of God. Is a heavenly stored house of God. Espirituhanon og langit nung budiga sa panalangin sa Ginoo. Unsay gingon in there, og didto, og dinhi, kay ato particular relevant niya naman gyud tari. Og dinhi, abi ninyo kunsa, sugoon sa panalangin. Doon na day panalangin nga nahitabo ron diri. Doon na day panalangin nga gideposito diri. The treasures of all treasures of the world could only be found here. Ni ara diri. Amen. Muna ang giingon sa Ginoo, kadiha sa panaghiusa, suguon nako ang panalangin gikan diha. Ug unsa gani ni nga panalangin, di lang nga mo edad kag 60 city, karong Agosto 3 mag 60 city nako. Ambot og abot pa kog 70, mangambot na lang ko ana. Pero bahala sa kalibutan iniha prata. Pero ang giingon dito, kay dito gisugo sa Ginoo ang panalangin, bisan sa kinabuhi nga walay katapusan. Hallelujah. So kini di ang niata dire, doon na day panalangin, doon na day panulundon, doon na day gahom nga ato akaron nga pagadawaton dire, og di lang na pang temporaryo, di lang na pang kalibutan, kundi saad na sa Ginoo. Kay dito, og di lang yun ninyo ni biyaan, di lang yun nato biyaan ang atong panaghiusa, aduna day gahom, aduna day dakong panalangin, hallelujah, nga gisaad sa Ginoo kay gikan dinhi ni adiri ang imong kaugmaon, ni adiri ang kinabuhing walay katapusan, ni adiri ang saad sa Ginoo sa gingharian nga walay katapusan dito sa langit. Manindog tanan mga igsoon.